Oh, kalami sa lechon. Sky! Balik, balik. Bakit ka ito? Bantay. Bakit ka stay? Hindi na, mas ganda. Kung ano mas imaw gamay ito, hindi konti, hindi madag. Jiko Maharaji. Picture hari nakamari picture tadi mga bata. Ay mga bata, ang mga kabut sa bata dahil mga bata. Ay dadapit ali. Uy, pananay. Bibi. Bakit alam? Kita sila na. Sky. Ay, di ba? Mag-isom. Pasar rin ha. Talabi. Congrats, baby Sky! Balik, balik. Congrats. Hi. Welcome to the world of Christians. Sige na, kita tanan. Asag mother. Lapitang lechon. Asag mother ba? Oo. Hi. Hi everyone. Hi, everyone. Hi. Ako lang ito dun, Lesa. Vlog na po ni Smart. Kanya, grabe dyan ng vlog, Smart. Ikaw, baka na ko yan sa iya ko na lang fiesta. Oh, kalami sa lechon. Pero mother. Ang pinakagwapa ni mother ni Sky. Yang Naraag mga souvenir. Cute sa souvenir. Bibi. ang kalitsan ba? Sige, Sky, bye-bye mag diha. Ay. Pamalo sa lechon. Ay. Dito lang. Dito tanan lang. Sila yung kalimputan kay Juan. Dito tanan Pero lang. kadaday. Nag-video ka, nag-picture. Video. Picture lang. Kuan ba? Okay, sulit. Uy, Apil mong kaka. Wala na prende lang. Kaya ngisi kaya. Pagsigas mo. Siya, mauwaw. Oh, So, damo mga bisita. kasang dagan. Tingge. Tingnan, ganito scale ba? Ang picture ba? Igo lang. Hi. Na. Namakal sra. Ano pa sa name? Hi. Hi, baby. Mama, ikaw ko ah. Hi, kuya. Tataro na rin aron mo. Ito. Ah, dinilaw. Sabi kita rin. Ikaw wala na mabakala. Oh, lagi dia. Wow. Mga nakakasama. Hi, Yan everyone. ang gina yung baby. Julie, ako na daw. Wala yun yung mga tapos. O pang-lisot mo mga tapos. Uy. Nagitawag kasi na lang na. Tinggi. Ano ba ito? Ngani akong pinakagwapang Amegi. Na, mao na kong mama. Mama nga gwapa. Siyempre. Ay, napakita sa ta. Magwapagod pa na akong mga anak. Hurutan. Maguot ka? Nag-vlog man ko. Hi, everyone. Hi vlog, welcome to my guys. Mayo, ipakita ng imong kuan ma. Na, naraji gwapa. Eh, gwapa ba? Excited ako kita share book na design. Now decided na ako. Hoy, nagkuha na mo? Yung ano tanin nyo eh? Pa. Ha? Masalam. Nakakanta ni.
Palit mo ka. Ano na po anting? Pagbuka na kayo ito? Basta madoon. Loyes lechon. Crispy kayo. No, crispy bito. Galuto, biyawa o. Magaluto. Oh. Gidlag ka mo. Ha? Gidlag ka. I-vlog na kay gwapo biya. Oo. Asa? Ito ba? Megan. Huwag lang ulit ha. Yung sama nang nagtitinda ko kamo. Megan, ilugay aga sa inyong hadir eh. Naya po. Gusto maganot? Maganot? Sige, gaduwa tayo ng time. Ne? Full storage na.